Tuig 2021. Sa ulugon ta ang ikalima kagatus ka tuig nga kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Sugbo. Agi ug pagpangandam nining dakong kasaulugan, gilusad ang programa Pagsangyaw 2021. Usa ka mabulukon nga kalihukan sa pagpaambit sa gasa sa pagtuo. Madungog diha sa mga parokya ug lain-laing pundok. Gipasiugdahan sa mga laiko dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Gidapit ang tanan sa pagsalmot niini sa bisan unsa nga paagi. Ipaambita ang gasa sa pagtuo.